Asa mo abot ang imong 1,000 pesos on street food diri sa Food Avenue sa Poblacion, Toledo City. Manghanap ta og mga lamian, mga barato, o syempre labaw tanan mga unique na duwa pa jud nato natilawan sa uban ng mga food park. Red jud siya literal, tanaw grabe. First time ko naka-vlog aning red nga burger. 129 pesos. Grabe na naghigda nga dinosaur, murag akong lawas. And syempre, the last part ato sa tanawon, kung kaya ba ang 1,000 pesos diri sa Food Avenue, kung mahurot ba, kulang ba, or sakto ra. It's up to us to find out. Tara, let's go. Mag-food trip na ta. Let's go. Dol, welcome to Food Avenue diri sa Poblacion, Toledo City. Every year, mag-open yun na ilang Food Avenue na mag-display og daghan kay klase na mga food stalls nga nag-offer og mga klase-klaseng street food, unique foods, international foods, modern foods na ilang gi-offer. Og by the way, naata diri dool sa seawall. Dool na siya sa Toledo nga port. Naadiya sa kilid, pero ang ato nga pasunggid karon dili ra bahalag saba. Basta mag-discover tag mga lamian, unique ug mga nindot nga mga pagkaon diri sa Toledo City sa Food Avenue. So excited na ko. Tara, let's go. Dol, first stop sa tong food stall, grabe ka extreme na dayon. Gisugat na dayon tag lechon belly. Grabe, money for only 119 pesos. Naa na music niabot. Dol, so mao na ni siya na siya, uy, grabe ka humot ani yung lechon belly. So kani atong first food trip, tanaw na to be kung kaya ba nato. Sige, mo-order ko sa ako boss nga 119 nga combo set. Dol, na diri ang lechon sa tubangan sa tangwa na music pero naabot na. Crispy check be. Naba dol, pasensya kayo kay tungod. Fiesta naman ko diri sa Toledo. So mo nani ka, chaotic, inani ka saba. Tay mahimo. Sabay nato ni sa usuka. Atong tilawon ang belly. In fairness na, lasado ilang belly. Na ang lasa sa aroma sa kusog kayo sa iyang ahos. Kung nakalindot din sa bigli. Ako sa netiwan so proceed na sa next stop. Let's go. Next stop sa tong food trip, syempre finally nihilom na. Kani is nangita na og lami, tamis akong palette karon. Syempre, isa sa akong favorite na mga dessert, ice cream. Kani nga ice cream din basta-basta kay. Ang iyang ice cream is, so sabi ni, Jan's rolled ice cream. So rolled ice cream gud siya nga classic flavor, chuy-chuy pag gano'n nakuha. Mayong gabi, sige paligyan na to. Morning rolled ice cream, no? Rolled ice cream. Okay. Okay, morning itong ice. Oh, shave something. Ari tang buhat diri sa kuan. Sa ice cream na to. Yes, ari na to ibuntang atong ice cream. Atong mga flavors da is real fruit gina siya. Nice ka. Sige. So ganahan ko sa may ka-recommend karon na unique na ice. Ito kay na sweet serabi. Ang pinakanindot kay kaniging mango and dragon fruit. Ani na lang, kuha na ko dragon fruit o avocado. Tagpila sir? 100, 120 atong price. 100 to 120. to 120. So Kalahian sa 120 dako gid siya. mas nako 120, sige 120 pesos sa to ha. So dragon fruit and Avocado mix. Nice, salamat kayo. Sige. Excited na to, tanaw na to ang pagluto. Lo, gibutangan na dayon ng avocado. Di man niya, fresh avocado na siya bay. Grabe dyan na siya ha. Oh, after sa fresh avocado, gibutangan sa na siya og fresh dragon fruits. Hello. Chuya, uy, first time ko kita ginanigid as in. So, ang ako na pantay na uban is mura siyang syrup rang ibutang kani is fresh good. fresh gina siya. Ka-amazing ano eh. Low fat ba yun? Bagay na ako sa nag-diet. Wala Low fat. sugar added pure lang yung sweetness sa iyang gatas. May paninggatas, low fat. Kani ako asos. Diyos ko, liog na ako. Nabugnaw gid Lo, oo, bugnaw gid siya no. Avocado Yes. og ang dragon fruit. Tanawa, inana siya kapino. Makita dyan nimo ang mga grains o mga cream na paste sa avocado o sa dragon fruit. Grabe niya. Wato na nimo siya, mugahi siya dul. Muna na siya gahi na. So wala kay siya sugar kay Wala. kuan naman low fat o ganang natural sugar sa katamis sa kuan. So grabe kanindot, healthy gid ini. Hoy, kuan. Diha nimo makita matawag siya nga ro tanawa. Oh, di ba? Oy kanindot ana eh. Mo ni kalipay roll na mo makuha. Oh, di ba? Ninduta na hantod ko mahuman na kaana. Imo na dayon. Utang sa box. Isa sige sir. Gibutangan pa jud niya og syrup. Og mao na gini ang finished product sa ato ang frozen or rolled ice cream. Ato nang tilawon ang iyang rolled ice cream. Now na to ni be. So makita nimo dol, tawa dolo. Aso-aso siya dili init tungod kay bugnaw.
Tilaw na to. First time ko nakakaon ani nga gi-vlog na ko. First time, honestly. Cheers. Dol, kung sa lasa sa dragon fruit, kung sa lasa sa avocado, plus ibutangan siya milk na creamy kayo, ya frozen. Mura siya ka ng organic, natural ice cream. Inana siya ka lasado. Grabe kalami. Ya, nakanindot ana niya. Dol, wala siya gibutangan o condense, wala siya gibutangan o sugar, all natural. Dol, di ka magilty ani, promise. Kung idol na ko Miguelitos kay 80% less sugar, idol na ko ni siya kay walay artificial sugar. Kanindot, barato ra 100 pesos to 120 pesos, daog na. Mangitaan siya dili kay solid kayo. Perfect pa dili pang sharing. Pwede duha na mo. Sa imong pares kung wala ka reply. Ay ko. Proceed ta sa next food trip. Dol, na ako'y nakita diri nga food spot na guwapo kayong barbecue. Na na pet show, seafoods. Napod siya aning sisig. Lechon paksi, upo ko na sayop, no? Kani is bami. So medyo common na ni sa tuwa sa syudad, pero grabe lami gyapon gyud tanahon. Pero ang atong mission gud karon is mangita gitag unique lamian na food diri sa Toledo. Mao na tong apason diri na food park. So proceed ta sa next part. Let's go. Next natong food trip diri dol is na nakita nga unique nga food stall kani si Chicks Musa. Kana palang daan pangalan niya unique. Bagay ni sa mga Chicks Musa ay bagay sa mga hilig og fried chicken. Boneless ni sila pero akong igada din sa ilaha. Aside sa kanilang design silang menu, kanilang burger. So naada kuno sila diri pambato nila nga ingon nila nga Red Chicks Burger. So Red Chicks Burger mao na atong ganahan tilawon. First ever ni siya diri sa Toledo. First ever sa Cebu siguro sad ni. Ako na sayo. Ato nang suwayan, excited ko. For only 95 pesos, pwede na siya. Sulit na ni. Napo siya yung rice bowl if ganahan ka for only 75 pesos. Sige, so ato na order nato diri. Hi ma'am. Hi sir, may gabi. Hi Mang Gibis. Unsa man ninyo burger? Bali chicken na siya? Chicken na siya sir. So chicken burger siya basically. Sige ma'am, ganahan ko mo order ato. Curious ko. Kuha ko sa ma'am. Upat naka-flavor ato sir. Atay spicy, cheese, regular, o barbecue. Sige, unsa may mo i-recommend ako? Ganan kag spicy sir? Spicy dito akong ganahan. Okay, lami si. Pero importante gina na guwapa. Thank you sir. Ang burger. Ang burger. Nana diri ang ilahang red burger. Tanawa dol. Red jud siya literal. Tanawa grabe. First time ko naka-vlog ading red nga burger. Nga mo ni ang toppings tanawa oh. Na siya. Wow! Alami o tanaw na ni oy. Excited ko be. Let's go. 95 pesos red burger atong tilawan be. Kabaw ka? Typical nga boneless fried chicken. Ang nagadagdaog niya, iyang sauce. Lami ang sauce. Mura kag nikaon og branded nga mayonnaise spread, chicken spread. Yan na i-kick sa gamay nga barbecue sauce. Mura sweet side nga barbecue sauce or burger sauce. Ari na mo diri, kay kamo ba tanan mga Chicks Musa. Ato tapos next stall. Let's go. Uy, next stop sa tong food trip kaning nga stall dol. Grabe ang Toledo City. Di sila palupig kung mga trending na mga pagkaunan street food. Kaya na sila ilang version nga. Pusit, tuhog. Ang nakanindot ani nila o nakalay compared sa Cebu Ciudad. Mas barato sila. Pila ganito te? Tag 10. Tag 10 pesos ra and 15 pesos makatilaw na kaani. Grabe. Palduha. So ato ta sa 15 pesos. Asang 15 pesos ani te? Kanina. Sige, unlimited Bombay ni. Oh, ni Dota guri kagwapa gusto inyong bulad. Ang bulad ba? Ang bulad. Oh, wow. Sige. So, duha. Kuha kong duha. 15. Kana. O kana kay mas scoop na kung kuha na na. Ang Bombay. Nice. So, dali. O saan man na siya? Chopstick? Na may pwesto sa gawas or wala? So, dali ragin mo sa Fiesta ra. Dol, pangitaan na sila. I think sila ray nagluto ani. Kamo ray naginani diri sa sulod sa food park. Wa ko inakitan lain sila ra. Pangitaan ni ng mga beauty diri sa Toledo City. Dol, dili na basta-basta tanawa. Mao ni pinaka-idol mo barbecue og kuan tanawa ang nails. Diyos ko, tanawa. Oh, asa ka na dol. Nindot ang nails ha. Only in Toledo City. Ikaw na jud. Tana na sekreto dol oh. Way gamitay ang spatula. No, alkansi na sila. Bahala na sila. Mao ni technique anad na ko ana. Oh, alkansi sila. Okay ra ni te. Okay na sir, Huh? siya. Anli, ko vlogger ko nakasuway na ko ani syudad. Only in Toledo City.
The best. Hanap na po tayo po si Chef. Let's go. Grabe ka lang atong kao na squid. Timing, tupad niya. Nakita ko ni si Poppy Jelly Drinks. Trending siya sa Luzon, sa Manila. Naa diri sa Toledo City for only 129 pesos. Mako kaning cute nga murag naong nako nga dinosaur topping. Na siya green apple, strawberry, blue lemon, melon, blueberry o sa man eh. Magnum almond fudge, lami lagi ni. Pero mas nindot yung dinosaur. Mo ni siya, unsa man ni? Wala topping, sir. So 129 pesos. Kamo rin na inani sa Toledo, diri Ramos Toledo no? First time. Sige daw, kanya akong strawberry. Hala. Aray. Unsa man na siya, jelly? Yes. Okay. Ulo dulo no, first time ko na ba? 129 pesos. Grabe na yung naghigda nga dinosaur, murag akong lawas. Hala, grabe mo, ganahan ko aning Magnum lagi. Sige dol, duha atong orderon kay mao ni na akong last nga food trip karon. Last na diri ang ato ang Magnum. Grabe na patay isa dito, unahon nato ni Magnum. So atong buhaton scoop nato ning loaded of calories. Diyos ko. Diet naman tata. Grabe. Cheers be. Magnum, crispy, napay almond, napay brownie, chocolate, kalipay, ginis nimo. Kada gabi, miskin kapoy na ka. Sentero adlaw nimo food trip. Kuminom ka ni, wala yung problema, pwede na ka matawag. Mura siya ice cream, no? Ito, padala. Grabe na ni katamit. Tilawang pa ito na itong isa. Panalo. Perfect na sa mga bata, mag-uyab. O katong presko pang kamo. Nana, ang Poppy Jelly, mo na yung dinosaur strawberry flavor. So na yun, naghigda nga dinosaur. Tawa doon, grabe mo naman, ako higda sa balay ka, nagikapoy na. Sige, kaon ni magbalbak ko. Mo na yung hinungdan ako. Be, kaon na ako kagalingon. Nga, mo siya pudding. Yeah. Mo siya pudding. Dili siya regular nga jelly. Di siya yung jelly doon, mo siya pudding. Pudding gelatinous. Creamy, na mas milkier siya nga side. Na ato'y try yung kuanbi ice nga, nalili yung mga ice. Na siya gulaman, kung ano sa'yo. Be, ice cream ni, vanilla. Vanilla ice cream. Muna ako kailangan after to sa pusit, ganina ang parat halang kanimo para nimo. Tupad na sila. Gabi ka idol ang Toledo, no? Daghan ta na tilawan yung mga unique na foods diri sa ato ang challenge. Gabi. So din na ako kaya promise, busog na kay ko. Grabe na calories. Diet sa usahay. So outro na ta. Ayaw kalimut bisita nila. Balik sa. Ay kalimut bisita nila. Ay basta ka ng Poppy Jelly Drinks ha. Bye-bye. Na idol kay Direo na maligya sila og Jayco from Cebu City. Tanaw na po siya Krispy Kreme. Kana dol ibaligya gini mo dire. Gikan pa na sa syudad. Gikan man yung syudad. Ka idol oy. Kana mga riders moodball, boss. Yes sir, sa Toledo, local delivery. Local delivery, grabe. Support nila. Ari mo diri nila ha. So mauna to atong challenge diri sa Toledo City Food Avenue, no? So nakakita gyud nato daghan gyud klaseng mga pagkaon ang naa nila, nag-offer sila klaseng mga lamian o dili mga common food mga foods. O syempre katong mga paborito nato ng mga street foods naa po dito. Ug naa po dito mga unique na mga foods na dili nimo makit-an sa uban. So makaingon jud ko, mo-open na gani ni sila, gwapo jud kaayo ang mga pagkaon naa nila. So until next year na pod or puhon sa mga nay occasion. So karon natong giapas pila ka tanan ang atong nagasto. Ug mao na ni tanan. All right. So sulit ra kaayo, okay ra kaayo, pwede ra ka magdala diri dalay mong barkada, pamilya. So mao ra to, until sa next na po nato food trip, please don't forget to subscribe. Idol Steve, nag-ingon hingat, hamping take care. Bye-bye.